Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 6, giuluhan og unsa man ang mahitungod sa pagtakda og petsa. Bahin 1. Ang atong teksto makita sa Mateo 24:36. Apan mahitungod sa maong adlaw, walay usa nga nasayod, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Kapaglaom, bisan pa sa tin-aw nga mga pulong ni Hesus mahitungod niini nga topiko, ug bisan pa sa krisis sa milirite sa pagsulay sa pagtakda og petsa alang sa ikaduhang pag-ani ni Kristo, nagapamatuod nga kini makanunayong tentasyon alang sa mga Adventist sa pagtakda og petsa or date setting o kaha moabot sa mas duol-duol nga petsa. Atong angkunon nga kini mao'y pinakahinam nga kalagmitan. Apan ang dili malikayan, ang kapakyasan adunay makapaluya nga epekto sa iglesia ug sa mga sakop niini. Human mapakyas ang tagna nga si Kristo mobalik ni adtong Oktubre 1844, daw naanda na lamang alang sa mga nahigawad o disappointed nga mga Adventista sa pagpadayon sa pagtakda sa mga pitsa alang ni anang panghitabo, pinasikad sa nagkalain-laing mga tagna. Sa ingon, si William Miller o si Josiah Leach miabot sa pagdahom nga si Jesus mopakita sa dili pa matapos ang Jewish year 1844 sa ting pamulak o spring of 1845. Si H.H. Ross, Joseph Mars ug uban pang naghimog bana-bana og mga pitsa ni adtong 1846 og sa dihang milabay ang tuig, si Gross nakadiskubre og mga katarungan sa pagpangita kang Kristo ni adtong 1847. Ang unang mga Sabbatarian Adventist dili exempted gikan sa pagtakda og petsa. Ni adtong September 1845, si James hugot nga nagtuo nga si Jesus moabot sa ikanapulo ka adlaw sa ikapito nga bulan sa mga Hudiyo ni adtong Oktubre ni anang tuiga. Mao kini ang rason nga siya nangatarungan sa publiko nga ang usa ka magtiayon nga Adventista nga nagpahibalo sa ilang kaminyoon nahulog sa paglimbong sa yawa ug naglimod sa ilang pagtuo sa ikaduhang pag-ani ni Kristo tungod kay kanang ingong lakang daw managhuna-una sa mga tuig sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan pipila ka mga adlaw sa wala pa molabay ang panahon, si James nag-ingon, didto ako sa Fairhaven og sa Dartmouth, Massachusetts, uban sa usa ka mensahe ni ining punto sa panahon. Nianang panahona si Ellen White kauban sa panon didto sa Carver, Massachusetts, sa dihang iyang nakita sa panan-awon nga kita mahigawad o kasagmuyo ug ang mga balaan mangagi niining mga panahon sa kasamok ni Jacob nga umalabot. Ang iyang pagsabot sa kasamok ni Jacob tuman kabag-o alang kanato ug sa iyang kaugalingon usab. Kadtong kasinatian daw nakaayo kay James sa iyang haka-haka may tungod sa petsa sa ikaduhang pag-ani. Apan sa atong makita ugma, wala kini nakapahunong kang Bates. Kapaglaom, ang pagtakda og petsa sa ikaduhang pag-ani o date setting, murag ordinaryo lang kini alang kanato. Mao kini ang buot sa mga disipulo nga buhaton ni Ginoong Hesus sa Mateo 24. Apan midumili kini siya ug sa gihapon siya nagadumili niini. Adunay importante nga leksyon dinhi nga kinahanglan atong makatunan. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Among naamgo nga dili gayud maayo nga motakda kami og petsa alang sa pag-ani ni Kristo. Kay si Kristo lang mismo midumili niini nga butang, kay ikaw lamang nasayod sa tanan. Tabangi kami Ginoo nga mag-andam kanunay sa panahon sa dihang imong pakanaugon ang imong anak nga si Kristo aron pagkuha kanamo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.